So let's go to Tuburan. Pagka Pitsa City, samtang dinhi sa dakbayan sa Sugbo nagagubot, padung na dito si Arcadio Maxilom. Adtong panahon na kapitan pa siya sa Ehersito Filipino. Abot sila dito sa Tuburan, wa sila kalibutan na dinhi na de sa dakbayan sa Sugbo, nakuha na balik sa mga Kachila. Wa sad sila kalibutan na dito sa Karkar, patay na de si Leon Kilat. Gi-recruit nila si Ernesto Tabo-Tabo. Usa ni sa mga adunahan dito sa Tuburan, anang adlaw ang Guardia Civil nga surrender. Unya katong ubang mga personalities sa kagubot sa Sugbo. Parehasa ning si Bonifacio Aranas. Giikya siya sa Cebu, kuyog sa ubang mga miyembro sa revolution, nangadto sila sa Toledo ug Balamban. O man yung mga sites of operation nila. Pagka Abril 11, gisung nilang B. Aranas mga baryo dool sa poblasyon sa Toledo. Dito sa Toledo, ilahang nakuha si Angel Libre, Jose Rodriguez, si Francisco Villaester ug si Juan Climaco. Ilang gi-recruit or ilang gidakop? Ilang gidakop permiro. Ang balay ni Juan Climaco gihimo na ni siya og headquarters sa mga Katipuneros. Nakumbinsi siya. Nakumbinser siya. Dito sad sa Toledo, naa sa toy usa ka mag-uuma si Claudio Bacos. Naman na siya mga grupo gada og mga buo og pinote. Ngikuyog siya sa grupo ni Bonifacio Aranas na recruit siya. Sunod pagka Pitsa 12, ang Guardia Civil sa Balamban gi-offer sila na mo surrender. Si Bacos ug si Aranas murag na sila pagduha-duha ato ngano ganahan man ni mo surrender. Gi-split into two groups ang kaning grupo ni B. Aranas ug ni Bacos. Pagduol nila, gipabuthan man sila gikan sa tore sa simbahan. Gipangandaman gito sa Guardia Civil na ambusyon sila dito. Ang nahitabo lang adto na overwhelm nilang Aranas ug ni Bacos kadto mga Kachila. Si Sargento Claudio Gomez, morning head sa Guardia Civil dito sa Balamban, gitigbas ni Bacos. Apan ang pare nakaikyas pero wa siya moagi overland. Sakay siya og sailboat padung sa Cebu kay di man kaagian ang mga kadalanan. Delikado para sa kaning mga Kachila na maglaroy-laroy. Si Aranas, hawa siya dito sa Balamban, padung nasad siya dito sa Tuburan. Kay makigkuyog siya ni Maxilom dito sa Tuburan na may pakigsangka. Ang naa dito si Bonifacio Aranas, si Emilio Verdeflor, o si Aguedo Batobalanos. Gidawat sila sa mga tao. Under control ang Tuburan sa Katipuneros. Na-liberate nila ang town. Gikan dito sa Tuburan, ngiadto siya sa Toledo, kay klaroho niya pag-organize ang iyahang mga sakop. So dito sa Asturias, ang mga loyalista na mga residente, nanghawa sila sa poblasyon. Pag-abot ni Aranas o ang iyahang mga tao. Apan, daghan mang mga tao sa dito sa Asturias na ganahan mo join sa Katipunan. Pero daghan lang sa nahadlok. Unya, sa Pitsa 15, duha ka barko ang nakitaan sa mga Katipunero na pupadong dito sa Tuburan. Nagdali-dali og asemblo ang mga Katipunero nato. Ang usa ka barko pag alas 7 adtong Pitsa 15 sa buntag, mga sundalo na Kachila ang nag-unaan niya katong mga Cazadores o ang mga Tagalog sa 73rd Regiment. Nanaog sila gikan silahang barko, padung sila dito sa poblasyon sa Tuburan. Pag abot dito sa mga Kachila sa Tuburan, sa poblasyon, nagsugod na ang Pinusilay. Gi-surround sila sa mga Katipunero. Ang mga voluntaryos adto o ang mga loyalista, na-overwhelm sila, retreat padung balik sa barko. Apan sa katong ikaduhang barko, usa ka oras ang hilabay gikan atong Pinusilay dito. Nanaog na sila. Ang ilahang mga canyons, ilahan ang gitiyon dito sa poblasyon. Ang Katipuneros nato nang ikyas, ilang gihawanan ang poblasyon nato kay magsugod na bomba. Unya pag abot na gyud dito sa mga Kachila, pagsunog ang mga balay. Mao din ang Tuburan wa gikaraang mga Way nabilin. Gisunog nila. Gipangkuaan og mga gamit ang mga panibay. Ang wa gyud sunoga ang simbahan, ang konvento ug ang munisipyo. Pagkahuman nila sunog sa Tuburan, nanghawa na sila. Gikarga nila balik sa barko. 80 ka loyalista ng mga sundao, ng mga Kachila, nangamatay.
Sa Katipunero ani mga 45. Unya sa pagka Abril 18, ibalik ang mga katsila dito sa tuburan.